Ang Diyos nagingon, "Naka-expectar ko nga ikaw motuman sa akong mga sugo bisan diha sa pinaka-busy nga panahon sa imong kinabuhi." God was saying, "I don't accept the excuse of 'I'm too busy.'" Ang Diyos dili mo dawat sa alibay, "Busy kaayo ko, wa ko'y time, Ginoo, sa pagtuman nimo." God says, "I don't take it. Ako dili mo dawat ana." But is that not the very excuse we use for almost all of our disobedience? Dili ba kana ang alibay nga gamiton nato para sa halos tanan atong pagkadili masinugtanon? "I'm too busy." We act like it's not our choice. We pretend that we have no control. "I can't read my Bible because I'm too busy. Kinahanglan maglaba, kinahanglan maghugas, kinahanglan too busy. I can't read my Bible. I can't be faithful to church. I can't go soul winning. I can't take the time to figure out what time sa pagkwenta sa akong tithe. I'm just too busy. And God says, "I don't accept."